Igsoon adunay pahinumdom ang Dios sa matag usa kanato. Isip iyang mga anak, isip iyang mga katawhan, giremind kita sa Dios igsoon nga kabalo kita nga mupugong sa atong kasuko. Tungod kay ang matag usa kanato naagayoy higayon na ay panahon nga masuko. Tungod kay isip mga tawhanon masuko gayud kita. Apan ang gusto sa Dios igsoon kabalo kita nga mupugong niana nga kasuko. Kabalo kita nga mo kontrol niana nga kasuko. Nag-ingon ang Panultihon 25 bersikulo 28. Kung dili ka magpugong sa imong kasuko, may sama ka sa usa ka syudad nga walay paril og sayon rang atakihon. Ang pulong sa Dios igsoon nag-remind sa matag usa kanato nga kabalo kita nga mo kontrol. Kabalo kitang mupugong sa tong kasuko. Tungod kay ang tawo igsoon nga dili kabalo nga mupugong o mo kontrol sa iyang kasuko, gitagaan niya og higayon ang demonyo nga mosulod diha kaniya. Tungod kay diha mo atake og may ang demonyo igsuon. Tungod kay ang imong hunahuna naman diha sa kasuko. Ang tanan nga mogawas sa imong baba, pinaagi sa imong kasuko, dili na gayon mga maayo. Ang tanan nga mga sinultian nga dili maayo mogawas diha sa imong baba kung dili ka kabalo nga mo kontrol sa imong kasuko. Kung imong patuyangan ang imong kasuko igsuon, mao gipahinumduman kita sa Ginoo nga kabalo kita nga mupugong, kabalo kita nga mo kontrol. Tungod kay ang gusto sa Dios nga bisan nasuko kita, naghari lang gihapon siya sa atong kinabuhi. Og dili ang demonyo mo'y mohari niini, kun dili ang Dios igsuon. Amen. God bless ta tanan.